Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga ang Ginoo magbantay kanato samag usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Mao na nga gitawag nato si Jesus og Good Shepherd, kay magbalantay siya nato. Sa unang pagbasa, gisaad sad sa Ginoo pinaagi ni propeta Zacarias nga mahimo siyang paril nga magbantay sa iyang kahayupan o sa iyang katawhan didto sa Jerusalem. So ang ato yung understanding dayon aning pagbantay sa Ginoo nato, gitawag gid nato og security sa atong kinabuhi. Kay nagay magbantay nato, secured na ta. Mao na nga ang atong mga subdivisions, mga establishments na agin ng security guard. Di ba? Sa inyo namoy security guard? Wala. Hasta ang atong mga pagkaon, ato yung bantayan, nga secured ta, di ta patakagkaon, labi na nang dunay mga allergy, na tagas nag mga sugar, tagas nag cholesterol, careful na ta, magbantay gyud, no? Ana, ngilingay mong tupad, ina nagbantay ka, o nagpataka, nagdanghag, atong tawag nagdanghag, mao na atong kuano sahay. Pero sa atong ebanghelyo, si Kristo nga mao gyud ang magbalantay, siya sad maoy manluluwas, naghisgot nga itugyan siya sa kamot sa iyang mga kaaway. Gitawag niya og itugyan ang anak sa tao ngadto sa gahom sa mga tao. Kining mga tao nga gitawag niya gahom, mao ni ang mga hinanib sa yawa, ang iyang mga kaaway. Pila pay edad ni Jesus ani pagsulti niya? Mga 33 years old. Naghisgot na siya nga siya patyon. Naghisgot bagod siya nga dunay mo protektar niya sa kamatayon? Wala. Gani iya pang giingon nga makahimo mangyog ko paglikay sa maong kamatayon, pero andam kong mutugyan sa akong kinabuhi ngadto sa kamot sa akong mga kaaway. Nga hain naman ang pagbantay sa Ginoo nato, nga hasta gani ang atong magbalantay gipatay man, mura magwa bantay, di ba? Mura makalibog muna usahay maglago tas Ginoo, kay sige taghangyo nga bantayan ta, nga disgrasya hinoon, nasakit na hinoon. Adtong niaging gabi, nagmisa ko mga 2 days ago, nagmisa ko or 2 days before last night, nagmisa ko kay gihaya ang asawa nga didto sa ospital ang bana. Pagkagabi, duha na kabuklungon ang tua sa balay, kay ang bana sad nga tua sa ospital namatay sad. Saman sugot mo ana. Kulbaan na yon. Nako nga ang musugot sad ang mga wa say bana. Ona nga manabla na lang ba, manabla. Ayaw kanabang naibana ba? Sugot mo mga magtiayon nga masakit ang imong murag ikaduha na gid akong misa og kanang nasakit og una ang asawa or bana ba to nya namatay tungod sa kaguol ba kaha na sakit sa dang giatake sa dang asawa, namatay sad. Ang unang nasakit ang asawa ko no, nagbantay ang bana niya, giatake ang bana, gida sa ospital, murag naguol ang asawa, namatay.
Ang bana sad pagkahibaw nga ang iyang asawa nga iyang gibantayan namatay sad. Nya hain man Ginoo diha nga pulos bunta ni sila nagbinuotan naningkamot man unta. Makaingon ta ba usahay? Grabe naman sa ka-Lord eh. Kasakit na ana nga ma-ospital gani nya mamatyag usa imo man gyung gitugot nga maduha. No ana. Sakit eh. Akong gipangutana ang ilang bugtong anak. Musta man ka? Giunsa nimo paghandol ang iyang tubag? Laban lang dre. Laban lang. Ana. 15 taon niyang hilak, no? Lalaki. Bugtong anak. Nawagta nga ginikanan sa usalang ka simana. So muna, usahay makaingon ta na ba kay tinuod yun nga Ginoo, no? Nagbantay baka natong Ginoo. Importante kayo nga makasabota sa pulong sa Ginoo. Muna si Saint Jerome San Jeronimo, iya yung gipaningkamutan nga mahubad ang kaning kuan ba? Pinulungan sa Biblia ngadto sa masabtan sa katawhan, kutob sa tanan nga dunay gustong pagsabot. Ngunang gitranslate niya Latin, niya gikan sa Latin nga pinulungan na allowed sa atong simbahan nga mo translate sa ngadto sa atong English, ngadto sa Spanish, ngadto sa tanang pinulungan apil ng Cebuano. Doon na nataanay gitawag og approval sa atong simbahan kay kita magi-author aning Biblia, kita'y nag-compile, kita'y naghimo og mga translations. Mao na nganong gibuhat man aron kasabutas kabubutos Ginoo. Kasabuta ba? Nya unsa man gigustos Ginoo nga iyang panalipdan ang atong kalag, dili ang atong lawas. Lingian na imong tupad na mamatay ra ng lawas nimo. Nga ba? Pahinomdumi ba? Mamatay ra gid na. Kini nga tong lawas din niya panalipdan mo bitan na usahay na malunod barko, mga matay dritso hasta mga bata. Ngano gialawom nas Ginoo na ay maglandslide, patay dayon, na ay maggubat ang maigo kadto sa mga pobre kayo, mga maigos bomba. Ngano gialawom nas Ginoo? Dili importante sa Ginoo ang lawas. Ang iyang bantayan og naningkamot siya nga iyang bantayan o gitudluan sa tanyag maayo nga baato yung bantayan ang atong kalag. Kay kining lawas matapos ra gid ni. Bisan ganig dili mamatay, mura na magpatay usahay. Maglisod naglakaw, maglisod nagtabi, maglisod naglihok, di ba? Kaning nanimba karon mga tiwasono na manig mga lawas kaklaro ana. Lisod naman igdaga ng uban. Pangita ang ganing tukuranan kung may dulhugon. Mga tiwasono na ang lawas, pero ang pangutana, kumusta man atong kalag? Secured ba? Or insecured? Muna, hisgot-hisgot kitag kamatayon. Si Kristo magsigig hisgot og kamatayon sa iyang kamatayon. Nga naman, kini manggong pagdawat sa kamatuoran nga kitang tanan, mamatay kita din his kalibutan, nga muhunong gini atong lawas, makatabang ni aron di ta makasa or maminus-minusan atong sa manang magdinaw kas imong yuta, di nimo paagian. Unsa man dayo imong hunahunahon? Sus, kung mamatay ko, di yun mada ang yuta. Di ba? Ako na lang paagian sa among silingan. O, di ba? Di man na, di mo mada. Kana, sige kag paningilan ng utang. Dagko kayog interes imong ibutang. Ikiha pagid nimo ang nangutang. Tungod lang sa interes nga wa mabayre. Mga kwartas hangin ba? Nga ng 5-6. O yung makahuna-huna lang yung ka nga mamatay ka, unsa may kapuslanan anang imong kwarta, di man na nimo mada ngadto sa lubnganan. Madaday na. Wow!
Nabitay ng utana na ako din Pader, kanibang DSAP, investment money, ug mamatay ka Pader. Padayon, panin ako nahuna sa tinuod, no? Nga, doon ako'y nahuna. Makahatag sa wisdom ba nga, ug mamatay ka Pader, asa man pa doong among investment. Nauna nga karon ako ning gideclare nga home non sa natog bayad ang yuta. Una patamuhunong aning atong investment, dili ta magparsyal-parsyal, kausahon tanig bayad, palit lang mo maayo og investment. Na naman tayo 43 ka pledges. So 97 pledges na lang ang nahibilin niya. Ato ning kolektahon tanan nga ibayad dayon nato dito tag-iyas yuta aron nga mahurot nga ikahurot na natog bayad in kasog di gina mo barog atong kulumbari kay mamatay ko dayon. Sa man pikas-pikasan ang yuta diha ipanghatag ngadto sa nag-invest. O ana lang magsinabtan na ilang ta kayo sa man namatay mas padersiano nya ato lang nang gibutang sa bangko hangtod mo abot na sa certain amount. Ug makalit sa kog kamatay, i-withdraw lang sana ninyo mo nang makig-arrange taron sa bangko, ngita tag bangko nga maka withdraw ning atong mga ubang signatories. Kay mo kalit niya kog kamatay, dili niya hinuna ma-withdraw, problema kayo. So may nang naanatay gitawag yun og parish account. Ato laning panagana ba nga dawato na tong kamatuoran, travel ko mabangga lang ng sakyan kay giduka ang driver o naa say buangon nga driver, gidumbol ta nya mahog tas pangpang, asa pa na mabuhis padersiano patay, di ba? Ato na lang ang himuon nga guiding principle, kamatuoran mo na ingos Kristo, the truth will set you free. Pero ay lang sad mo pag-ampo nga mamatay ko kay kaman siya kanini ang proyekto man is Ginoo. Ang Ginoo matod pa mupalampos gina sa mga buhat sa iyang kamot. Igo ra man tang nagbuhat sa buhat sa Ginoo, di man ni buhat padersiano, buhat man is Ginoo. So muna kamong mga gustong mutabang sa simbahan, paspasin ninyo palit ang atong mga slots, labi na ning atong investment slot, kaning atong imig, kaning para sa atong pista sa segunda patron karong karong October 5 to 14, o kining atong holy pads. Kay tinuod gina og mukalit kog kamatay. Now di quits tanan, pero dili sana mahitabo kung kitang tanan magtinabangay og mapakita nato sa Ginoo nga kita interesado nga mobuhat niining musuporta niining iyang proyekto. Di ginamahitabo na iyatang kuhaon nga wa sa timing. Kuhaon ta niya nga naas timing. Muna sa Jesus namatay pero naka-create na pod siya sa iyang 12 ka apostoles. Niya gilig-on sa Ginoo ang kasing-kasing ni Maria, ang iyang inahan, nga dili sad mo give up, ni kuyog si Maria sa mga apostoles, mautong nalig-on og maayo ang apostoles. Pagkalig-on na, gibutangan pagyud sa Holy Spirit, ani-spread na gyud sila nga di na gyud matarog. May man kayo ang Ginoo mo pahilona na tungod kay according man sa iyang plano. Nya kaning atong gibuhat karon nga plano, nakahibaw mangyod kong malipay mang Ginoo ani, kitang tanan magtinabangay, ayaw na pagsigig unya-unya, di ba? 97 na lang na ka slots ang atong DSAP. Pakyawa na ninyo. Lita, sunod simana mahurot na. Di bayran day nato, basin pag di pa ko mamatay karon tuiga. Wa na hurot na siya karon tuiga. Ay kasunod tuig, so good na tukod,
Wa na, tuloy-tuloy ang ligaya. Di ba? Bahalag, mamatay ko total. Na may mutukod. Makuha naman gina. Padayo naman gina siya. Murabag, kung mudaga na ang sakyanan, adi na gina mapugngan, mudaga na gina. Karon wala pa man makadagan, nga pundo pa man, kay kuwang pa mas gasolina. Butangan na itong may gasolina. Ang kaning disap, mauni ang gasolina. So salamat kayo sa tanan nga mitampo karon. Kamo nga mga 43 katao. Di man na 43, mga pila pa na katao kay na may 14. May nusa nimo 14 ang 43, pila naman na? 29. More or less 29 or 28, 27 katao nga maoroy naghatag nato nining initial nga pundo sa atong investment investment slots kanindot no sa inyong gibuhat. Ang inyo sang mga plano palampuson sa nas Ginoo. Pero nindot kayo sama pananglitan kamong magtiayon, maghisgot mo sa inyong mga kamatayon, dali kay mo maka-give up sa inyong sala. Kanang sige ninyong pangasaba ng inyong mga anak, huna-hunaa nga mamatay ragyod mo, or kanang inyong anak mamatay ragyod na anytime. Kalain ka no nga magbaon sila kahiubos, nga naligsan sila pag-abot sa unahan. Butang og gugma. Mo na ingos Kristo paghigugma ay gyud mo, ayaw gyud pa sa lupa ang adlaw sa inyong kasuko. Isetol gidayon nga naman magbaon unya mog sala inig kamatay. Kamo sang banag asawa wa mo magtingganay. Pagtingog na pastilag mamatay ni akong bana ugma. Pastilag mamatay sa kuugma. Nya di mi magtingganay karon. Ana no? Inig panghigda ninyo, sabot-sabot tayon mo. Stilan daw no, mamatay ka ugma niya imo kong gi kusmud-kusmuran. Ana. Maulian dayon. Ako sad sige kog tigom sa kolekta. Saon man ina kog mamatay ko ugma nga niya may daghang gastuhanan simbahan. Ipanghatag taning kolekta according to the church welfare. Di wa na. Wag tang sa niya kong sala sa kadawo. Kana sang nagkabit-kabit. Mingon sila, pastilag mamatay taugma niya ni ata gasigig kinabitay undangon tani ay. Mingon dito imong kabit, sige last na lang ni. Last na lang to. Di ba? Basta ko ana mura nag ang kanang kamatayon mura na siya kumpas ba. Platong ingon ni Jesus ba nga siging tigom siya papadakan ko niya kong budiga. Ingon de Jesus unyag mamatay ka karong gabi Nindot sa nga pamalandungan sa atong mga politicians, siging pangandoy ang posisyon sa barangay, siging away, siging dinaotay. Uy, paghunahuna mo yung mga matay mo kalit ang sawa na madaha ba na nimong barangay, makapakuan ba na nimong, makapalangit ba na nimong imong pagkakonsihal, ang imong pagkakapitan. Huwag yun. Mas malangit pa tong barangay tanod. Nga naman, barangay tanod, sige mangyong bantay. Bahala na, gabi ikistanan, sige bantay. Singhagan pa usahay sa kapitan, sige lang yung bantay. Ang kapitan noon, mo na yung impirno honon. Nabantay-bantay tani. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad, be. Ingna siya, andam na ka? Sige, ingna andam na ka? Pag mingong siya, sure. Congratulations. Sige, manindog na ta.